Mayong pag-abot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan tamad, kundi si Juan na istorya do. Kumusta kayo mga ka-istorya? Unta na mo sa mayong panglawas ug ilayo ta sa mga pandemya nagahitabo ani mga taknaa. Kini da yung host na si Paul diri sa storya ni Juan ug gikumusta ta mo gikan diri sa Singapore ug supposed to be Bisaya version ang ma-release na tuon na mga ka-istorya, pero pasensya na kayo kay na ano gini siya na nakurap akong file sa Bisaya version, so take 2 na ni siya karon mga ka-istorya. So first time na ito po nakurap akong file, so sayang. So anyways, proceed ta ug you are about to watch episode 1 series number 5 na ta karon diri sa atong episode series na ang title ang isa katambok na manok ni Nong Diego in Bisaya version. Previously diri sa storya ni Juan, si Dodong Eduardo nakalampas na sa ikaduhang suba nga nakasugat kini og isa ka 80 anyos na lola og gitagaan kini og isa ka pugaran na manok. Isa ka pugaran sa manok og isa ka jacket na makatabang kuno inigtabok niya sa ikaapat na suba. Dayon nakalampas na pod ni si Dodong Eduardo sa kulbahinam niya nga pagsulay sa ikatulo nga suba. Nga grabe og perti ang ipo-ipo dito na perti kusuga na grabe ang nahiaguman. Og kini siya nganing bataan ni hapit gyud ni maimpas og ngano pugkaha na kining isa ka kanding nga nikalit lang og tunga samtang naa sa ere si Dodong Eduardo para makatabok kini og makatabok kini dayon sa mga nagbaguros nga tubig na gibugag nga gikan sa ipo-ipo. So unsa pa may atong hulatan mga ka-istorya? Alam ko excited mo kaayo pod sa pagpaminaw diri sa storya ni Juan sa atong episode 5 episode 1 series number 5 na ta karon og sa Bisaya og sa atong kaugalingong pinulungan. Tara og tanawon na to unsa gikalaki ni Dodong Eduardo og kung mukakak bagid kini siya or dili sa iyang mga kulbahinam na mga kaagi diri sa storya ni Juan in Bisaya version episode 1 series number 5 na ta karon. Ay, salamat kung nakalampos ko sa ikatulungan subada. Salamat mga ka-istorya sa inyong pag-cheer pod kanako samtang niagi ako sa kulpahinam na panghitabo. Grabe, unsa gyud ka ning adlaw no? Why special kaayo ni? Labi na ika-12 anyos na ko. Tinuod yun ang istorya ni Tatay Diego kanako. Dapat magamping yung ko sa sunod labi na sa ikaupat na suba. Pero layo-layo para pupud gining ikaupat na suba gikan diri sa ikatulunga suba nga naa ako karon. Murag napay 5 ka kilometros ang distansya niini. Kailangan makarest akong gamay kay challenging po kayong pagbaklay ni ini sa kabatoon ug napoy bukid na kailangan sa kaunon ako. Pero dali ra pud kayo ni sa akong na bukid kay medyo di man siya dako gyud nga bukid. Dayon then dito na din ko manukad para sa ikaupat na nga suba. Kinsa kay tagyaning kanding da? Native raman ni siya nga kanding inuon ug dili siya hybrid ug wala ra bay hikot ni siya. Pero maayo og himsog na kanding kini. Pero weirdo kayo ang yang color ni ini. Polka dots kini. Puti ang yang color majority pero dotted og itom ang yang mga
mga lingin-lingin niya ni. Karon, papud ko kita aning kolora, ning kandinga da. Taas po siya ang bigote na kanding, pero dili ta dapat magkumpiyansa sa mga naibigotilyo, di ba mga kaistorya? Ay, dili ta na naibigotilyo, kay laki na kanding. Dong Eduardo. Dong Eduardo. Ha? Kinsa man ka? Nainampit sa akong ngalan da. Patay na. Maura ba kininggingon ni Tatay Diego kanako? Nagdili dyan kumulingi. Bisan unsa pa na. Pero, dili pa man ni ikaw pat na suba, diba? Kakulbahin na ba ni, oy? Basta ang rules ng gingon ni Tay Diego nga kanako nga dilig yun pwede mulingi basta sa ikaw pat na suba rapod. Bisan asa dilig dapat mulingi dito. Nisabsab pa man ninuwan ng kanding sa unahan, pero nagtanaw kini kanako. Well, nag-usap o sagbot. Ako raman ko tao diri kining kanding. Ako raman tao diri kining kanding na pulkadats da. Murag itiwas nakugbak layani kay murag delikado diri da. Pasin mo na ning gingon ni Tay Diego na ako ganina na mudagan na lang ko kay medyo kalas na kay kukuras diri sa akong kapahulay. Nagkapahulay ra ba ko diri kadali. Aniya na mudagan ako. Uy, niapas kadali ang kanding da. Dong Eduardo, ayaw ko biyay dong. Gusto ko mukuyog nimo. Kay imo kong gitabangan ganina dito sa ikatulo na suba. Nga para dili ko maanod sa mga nagbaguros na tubig gikan sa ipo-ipo. Ha? Kinsa na nagtabi karon? Walay lain tao ra ba diri ug ako ra isa. Ako ni Dong, si Dong. Ako ni Dong, si Ding Kambing. Si Ding Kambing, si Ding Kanding ko Dong. Oh no! Uy, murag dili ko makatunga. Nakaistorya ang kanding kanako da. Unong sa ko kadagdagan. Pahulay sa pugo kadali. Nganong makaistorya man ka? Ug asa man ka nakakaton sa akong lingwahe. Ikaw ra ang makasabot kanako Dong. Tuod pa. Unsa day ang pangalan nimo Dong? Akong pangalan kay si Eduardo. Okay, maayo Dong Eduardo. Ang uban tao dili makasabot sa akong gipang storya kanimo. Para sa uban tao, normal ra kay ko na kanding nga sige og me. Sa ilang mga pandungog, ako di ay ang tagabantay sa ikatulo nga suba Dong. Wow! Ug ang mga batang niabot sa ilang ikadusi nga anyos ra ang makakita kanako nga wala pa niagi sa pagsulay sa suba. Maunang nakakita kanako karon ug ako to ganina ang nanampit sa imong ngalan. Pero gitistingan lang tika if makalingi magyug ka o dili. Pero tuo ko nimo nga nakay potensyal nga dako kaayo ug tsansa nga makalampas sa ikaupat na suba Dong. Kay nakoy nakita nimo nga abilidad na gamit kaayo ng mga tactics inigabot nimo sa ikaupat na suba. Wow! Mo ba ting? Lauy? Ikaw di ang tagabantay diri sa ikatulong nga suba? Oo Dong Eduardo, ako ang tagabantay diri sa ikatulo na suba.
Ang tanang dapat sulayanan ng mga bata ra mga nag-edad og 12 anyos ra ang makakita kanako. Pipila ra ang makalampos gyud sa ikaupat na subadong. Baguhay ra na isa ka bata nga wala nakalampos sa pagsulay sa suba before pa ni Modong around 2 hours ago. Walay swerte ang bata na si Isagani. Ako ang barkada din ni Dudong Isagani ding. Nasugatan man ako si Ate Esther ganina. Kuyog may Nay Amelia dito sa una nga suba. Nagilak taon kini. Ayo. Yes, Dong Eduardo. Katong bata na si Isagani, dili gyud maminaw sa sugo sa iyang amahan. Ug wala ni tuman sa akong tugon kaniya pod. Murag gahi og ulo na bata, dili murag, gahi pa gyud. Nga ulo nga bata, gahi pa sa bato. Matinumanon sa iyang gusto, mao to dili gyud siya magsilbi sa ikaupat na suba. Pero naay isa kabata nga 12 anyos pod sa una, dugay nang mga panahon na. Mga 25 na ang katuig ang nilabay. Dili gyud nako malimtan tong bata ato. Impressive kaayo ang iyang kaisog og matinumanon gyud to siya kaayo na bata. Wow. Matuman gyud to siya sa iyang amahan ug sa akong mga tambag kaniya. Wise pud tong pagkabata ato. Urot akong bilib kaniya. Amo pa ding, Loy. Grabe siya, no? May pa siya nakalampos gyud siya sa pagsulay sa ikaupat na suba. To di ay ding. Kay baho pagkasayangalan sa atong bata ato. Siyempre, Dong Eduardo, dili gyud nako malimtan nga bata ni si Dodong. Diego! Ug walay lain nga Diego sa nakapareha sa iyang pangalan sa ilang lugar. Si Diego karon, yano ra kayo nga pagkatao sa ilang lugar ug halos dili gadi mailhan sa ilang mga silingan. Pero diri sa among kalibutan, ilado kaayo kini na tao ug nakatatak na ang iyang pangalan sa among Hall of Famer. Wow. Sa pagsulay sa ikaupat na suba. Sa akong last nga nahibalan niya nga na kini anak pod na lalaki ug wala pa ko kaila niini ug unsay pangalan niya. Pero for sure maabot gid na nga panahon nga mahimamat ko ra na ang iyang anak na lalaki pohon. Kay moagi ug moagi gid kini kanako sa ikatulo na suba. OMG! Ayog saba mga kaistorya. Akong itry og trick si Ding Kanding kung kinsay ngalan sa iyang asawa ni Diego. Ding! Kaila po ka sa iyang misis ni Diego, Ding? Sa ngalan sa iyang misis? Oh, ang misis ni Diego kay si Melia! Ako di ay ang anak nila Tatay Diego ug Nay Amelia, Ding. Nagdala pa gani ko og birth certificate diri karon kung gusto nimo i-validate, Ding. Ug authenticated po ni siya sa NSO. Wow, pribiliyo kay nako na mamit ang anak ni Diego karon. Kumusta man ang imong amahan karon, Dong Eduardo? Okay ra kayo si Tay Diego, Ding. Tambagan ko niya nga dili gyud ko mulingi labi na sa ikaupat na suba. Kay daghan niyang mga suod na mga higala. Sablay sila sa pagsulay sa suba. Sakto gyud ang imong amahan, Dong Eduardo. Tuo og sunda gyud ang iyang giingon kanimo. Hantod karon si Diego matinumanon gyapon kayo. Siya o gusto niya musaksid pug ka, Dong Eduardo. Daghan mga suod niya mga higala. Palya sila, Dong.
Kato iyang suod kaayo na higala na si Onyok. Nakalingi gyud to siya. Walay swerte og dali ra gyud kay to madistract na pagkabata. Mao na wala gyud to siya nakalampos sa ikaupat na suba. Mao lagi ding. Again, mga kaistorya, ikusaba. Ako na po siyang i-trick kung passing allowed makaistorya si Ding kung unjay may tabu sa mga bata. Wala nakalampos. Sablay sa pagsulay sa ikaupat na suba. Ding! Tudi ay Ding, kadali lang Ding. Unsa may nahitabo sa suod kay nakikala ni Tay Diego sa una Ding nga si Onyok. Dong Eduardo, lisod kaayo na itabi dong. Bahin na ng mga butanga. Lisod tubagon ang imong pangutanan dong Eduardo. Ang strikto kaayo na balaod namo diri sa planetang Marika. Wow. Tara, og ako tikang idalhon dito kadali dong, og ako tikang itur kadali kay pribilehiyo ni sa mga bata na angay pang testingan og niabot na sa ilang ika-12 anyos na edad. Og mora na pwede na akong madala dito kadali para ma-aware mo unsay na sa among kalibutan og unsay dapat nimong timanan bago ka maabot dito sa ikaupat na suba. Wow, mo ba Ding? Nice kayo na. Excited ko makakita sa yung kalibutan na gitawag og Marika. Nice po siguro nga kalibutan na Ding, no? Tara na dong Eduardo. Hawid lang sa akong taas na bigote. Dali rata makaabot. Piyong lang. Ginigbuka sa imong mata. Ingnan lang tika. Og maabot na ta dito. 10 seconds lang maabot na ta sa among kalibutan na Marika. Sige na dong, mag-ihap na ko. Og kutob, 3. 1 2 3. Mura ko gisuyop sa dako kay na vacuum Ding. Taba. Relax lang, Dong Eduardo. 10 seconds na, abot na ta sa Marika na kalibutan namo. Bot na ta, Dong. Buka na sa imong mata. Pagkanindot. Guwapo og tiyada. Paaning kalibutanan ninyo Ding. Limpyo kayo, peaceful kayo no. Dinigig ko makadescribe sa kanindot niini. Daghan kayo mga unique na mga butang diri. Ito sa inyong planeta Ding na wala dito sa among planetang Earth. Like kaning mga kahoy na perting dagkuha kayo, mga supa, mga perting tinawa pud, mga dagkong mga isda nga walay mga himbis. Ba't dagkong kayo sila o mga hiloy kayo ang ilang mga mata? Mao, Dong Eduardo. Friendly ni sila na mga isda sa suba dong. Ug kini mga isda sa pikas side sa suba din namo diri. Pariha aning isara kamata na isda nga maldito kini sila na klase na isda og dili nimo pwedeng duulan kay malabukan gyud ka ana. Og mga redfish ni sila Dong Eduardo. Muna among ginatawag ni sila og mga redfish. Mao ni sila ang pwede namong isumon sa among hari diri para ipadala dito sa inyong planetang Earth. Naday mo'y hari diri Ding sa inyong planeta no. Loy, pwede na ko siya may mamat pod. Dili pwede Dong. Bawal makita ang among hari diri. Dili ka allowed ug wala gyud pod mi kita ani niya sukad kay dili mi allowed makasulod sa iyang palasyo Dong. Mas maayo ug dili nato na hisgutan diri kay lisod na. Escape!
very kayo na dong. O ba ding? Aloy, okay. Murag familiar lagi kay itong jacket dito sa unahan ding. Lagi pang sablay dito sa inyong wall. Tagahan kayo lagi sila jacket diri no? Section sa gipang display diri. Ngano din ni ding? Ug nahapot sila yung mga tagsatag sa mga pangalan. Like kada badge niya no? Nakadumdum ko nga gitagaan kog jacket ni Lola ganina dito pa ko sa ikaduhan na subading. Oh, si Lola nga imong nasugatan dito sa ikaduha na subadong. Mao to siya ang tagabantay sa ikaduha na suba. Magpatao-tao na siya. Ug testingan ang mga batang nag 12 anyos lang. Ug magsumangil ni siya na magpatao-tao para mahimamat ninyo dito og testingan mo. Ug magsumangil kini siya nga magpadagma-dagma ug giuhaw kini ug ayo ug ginahanglan kani siya og maayo og tubig. Testingan mo nung kung mo tabang bagit mo kaniya. Ug mamit nimo ning duha niya ka criteria, matagaan gyud ka og isa ka jacket Wow. para makatabang kanimo sa ikaupat na suba. O ba ding? Aloy, para na ako ding normal ra makaigod na mutabang kong yun sa isig katao na ako. Nya, pero nagyud po siya gihatag na ako nga walay sulod na pugaran sa manok ding. Unsa po kahani siya ding? Unsa meaningan niya? Unya, ako ra daw makakitaan sa pugaran na regalo ni Lola. Inigulin ako niya. Hapon, gikan sa school. Oo, depende na kang Lola. Kung naganahan siya, kung malipay siya sa isa ka bata o ma-impress siya sa kasing-kasing sa pagkamatinabangon aning bata. Sa iyang mahimamat, unique na sa kada bata dong. Kung tagaan kanya ang extra nga pahalipay, kay nalipay siya sa imong gihimo kaniya sa pagtabang. Mao na ang iyang ug kusog kini siya dong mo simhot. Kusog ni siya manimhot sa kasing-kasing sa isa ka tawo. Mo ni ang iyang abilidad dong. Saktong gigading. Mao gid na nga akong gi-desire sa akong kasing-kasing na unta nami manukan ni Tay Diego. Nahan mangguto siya no nami own manukan ug nami own produce na mga eggs. Para dili na mi sigig palit nito sa downtown market namo sa among lugar. Pero ngano kahanga wala man to siya. Wala may pataban ng mga manok itlog man lang. Anyways, dilis ako magunaw na nagmaayo sa pagkakaroon. Focus ako sa pagsulay sa ikaupat na suba. Diri lang sa tagutob mga kaistorya ug unta na malipay mo ug ganahan mo sa atong episode series number 5 karon diri sa storya ni Juan ug unta nga nang naka-impart ko sa inyo gamay nga kalipay diya sa inyong mga tagsa-tagsa na mga panimalay. So kay naka-lockdown naman tagaro mga panahon na so permi kita mag-wear og mask. Okay mga kaistorya, then ug kini si Dong Eduardo gidala kini siya ni Ding Kambing. Ambot lang kay nganong naka-storya kining kandinga, so mato pa ni Ding Kanding na ang mga bata ra nga nagidadog 12 anyos ra ang makakita kaniya og kining kandinga tagabantay ni siya sa ikatulo nga suba og katuday si Lola nga naghatag og jacket kang Dong Eduardo dito sa ikaduha nga jacket is nagpataw-taw ra day kini og magsumangil kini nga nadagma og giuhaw og maayo para testingan ng bata kung motabang magyud kini kaniya og ma-impress kaning tigulang og si Lola then tagaan niya yung jacket si Boy pero kaning jakita wala pa ni siya badge pero at least makatabang kini sa ikaupat na suba kuno ingon ni Lola.
So ug kani si Ding Kanding taas kini siya bigote nga kanding no, murag ng I don't know unsa ni siya nga kanding no. Gamay siya nga kanding pero taas giyang bigote murag samyan sa yuta siguro. So mo na yung klase nga kanding nga polka dots po siya. So unique siya nga design nga kanding. So actually wala pa gini siya ga-exist siguro sa kalibutan naton. Pero sa ilang kalibutan sa Marika is ga-exist siya dito. So unique siya nga kanding. Hopefully naapod ta na sa kalibutan. Joke lang. Anyways, mo na ang gingon ni Eduardo nga nakahawid gid si Dong Eduardo dito sa bigote ni Ding Kanding kay moro matoy allowed na mahawiran niya para lang makaadto siya dito sa planetang Marika na planeta nilang Ding Kanding. Og nabot ra gyud dali ra gyud sila makaabot murag 10 seconds lang nakaabot na. So hopefully sa sunod na episode series na to daghan patag mga na sure daghan patag mga excitement mga kaistorya o mga istorya na dapat atong bantayan og sa sunod ato ni siyang i-check og maayo. Then si Ding Kanding tanaw na to sa sunod na episode series. Og salamat sa mga bagong mga subscribers na to, mga bagong shoutouts sa inyo og kini og so kung wala pa mo naka-subscribe di ay mga kaistorya, consider niyo nga subscribe para ma-notify ta mo or dito po sa atong FB page. So, kung napa may gustong i-shoutout, comment lang mo diri sa YouTube or mismo dito sa FB page para atong ma-display ug ma-honor ta mo dito sa atong tulumanon diri sa storya ni Juan. Ma-display namin yung pangalan or yung group or yung kumpanya, pwede kayo. So walay limit. So sa sunod makita ta og makita ta sa atong mga kaistorya sa atong sunod na episode series og may God bless us all. Thank you and bye bye.